klaro man kanato karong semana ha, ang mga pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, nagaandam kanato sa pagsaulog sa Pasko sa pagkunsad sa Espiritu Santo, no? Sa Pentecost mo nang mga tugon ni Jesus ngadto sa mga tinunan, nagisgot kabahin sa Espiritu Santo. So gipadayag ni Jesus nga ipadala niya ang Espiritu Santo sa iyang pagbiya sa iyang mga tinunan. So mao nga dili gyud sila maingon nga gibiyaan ni Jesus. Kay ipadala man niya ang katulong nga persona sa Santisima Trinidad, ang Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamaturan. So siya maoy una magpahinumdum kanato sa mga pulong sa atong Ginoo, no? Og mo nang magpahinumdum ta sa mga pulong ug pitulunan ni Jesus, pinagi ka na sa gahom sa Espiritu Santo. Kaya wala sa isulti nga laing kamaturan, gawas kamaturan ang gipadayag na ni Jesus. O mao nga himayaon niya si Jesus, ug ang amahan nga mooy nagpadala kaniya, no? Ngadto sa mga tinunan. So mao nga ang tugon ni Jesus nga ay sa mong panglakaw, no? Diya sa Jerusalem paghulat mo sa gasa sa Espiritu Santo. Ug kumabot na ang Espiritu Santo, diha pa sila magsugod, no? Sa ilang misyon sa pagkailab sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tibuok kalibutan. Samtang wala pa kini mahitabo, magpaabot sila sa pagkunsad sa Espiritu Santo, no? Ug mao kana ang pindong usab kanato, no? Kita atong gidawat ang Espiritu Santo sa atong pagkumpirma, no? So diyan nato gidawat ang kapuno sa Espiritu Santo, no? So bisag gidawat nato siya sa atong bunyag, binyagan naman sa ngala samahan sa Espiritu Santo, pan ang kahingpitan, ang kapuno niini atong gidawat diya sa atong pagdawat sa sakramento sa pagkumpirma. Ang importante kayo nga atong gidawat ang Espiritu Santo diya sa pagkumpirma. Pero malig-on ta diya sa atong pagtuo, no? Kaya mo na ibuhat sa Espiritu Santo. Yang gilig-on unsay gisugdan ni Jesus diya sa atong kinabuhi, no? Siyang pahindom ka nato sa mga pulong ni Jesus, siyang magpasabot ka nato, no? Nang makasabot tas pulong ni Jesus, sa gumingon ta nga wa man ko kasabot, naglibog man ko, no? Pandihas pagpamalandong o pagampo sa hinahinay, masabtan nato ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo tungod ka na sa gasa sa Espiritu Santo, no? So mao nga karon na yung painom sa nga mayo pa biya ko ninyo, no? Kung dili ko mo biya, dili maabot ang Espiritu Santo kaninyo. Kung kaniadto ang nakita sa mga tinunan, maura si Jesus, no? Ang iyang lawas, iyang pagsulti, iyang mga pulong, the physical presence of Jesus, no? So karon bisag din nila makita ang lawas ni Jesus, apan makita nila ang presensya sa Ginoo diha sa gasa sa Espiritu Santo, no? Bisag dili nila makita, kan makita niya ang buhat sa Espiritu Santo diha sa mga tinunan, no? Maoy magdasig, maglig-on kanila diha sa ilang pagtuo, no? May mahimo nilang mga maisugon nga magwawali, magsasangyaw kabahin sa kamatuoran gisulti ni Jesus, no? Kung ka na itabog ang San Pablo sa buhat sa mga apostoles
Sa pagabot ni San Pablo dito sa Athens, sa Greece, no? Nasayod si San Pablo nga ang mga tao dito wala mutuo, wala makaila kang Hesus. So si San Pablo nagsugod siya dito sa kining altar sa Areopago, no? So dito nagsugod si San Pablo. Wala sa magisagot kabahin kang Hesus, no? Yang gisugdan pinagi sa unsay pagtuo sa mga Grego, no? So sila himuog sa tuwa alang sa Dios nga wala nila hiilhi, no? Mo kani ang nakita ni San Pablo. So dito siya nagsugod kaning Ginoo nga wala ninyo mailhi nga inyong gisimba, mao ni ang akong ipaila kaninyo, no? So wala magsugod siya nga Jesucristo, wala siya magsugod diha, no? Nagsugod siya sa unsay naa sa kultura sa mga Grego, no? So mga tawag nito enculturation. Ang atong pagtuo kanunay sunod sa kultura sa lalaing mga tao. Tungod kay lain-lain man ang kultura sa matag tao, sa matag nasod. So dito nagsugod si San Pablo aron ipaila niya si Jesus, no? Kaning Dios sa mga Grego. Wa siya mosugod kang sa Kristo, no? So nagsugod siya sa unsay naa nila ug diha niya gipaila si Jesus ngadto sa mga tao, no? Ug mao po ang atong kinabuhi, no? Mga atong liturhiya gamit og binisaya nga pulong aron masabtan nato pag-ayo ang unsay atong pagtuo. Kaniadto Latin ra man ang misa, no? Og di mo ta kasabot og Latin, gawas kung eskwela ta og Latin, no? Og muna nga gihimo ang liturhiya sa atong vernacular, no? Unsay atong sinultihan, unsay atong pinulungan aron masabtan sa mga tao, no? Og mga gasa na sa Espiritu Santo. Kaya mo manigas sa Espiritu Santo nga masabtan ang atong pagtuo, no? Pero mga tao, mga suko man sila. Gusto nila ibalik lang sa Latin tanan, no? Kaya lang mayon ng Latin kay sagrado, no? Mayon ng Latin kay sagrado kay di mo ta kasabot, no? Muna nga lang ito, kuan ang Latin nga pinulungan, langit nun, no? Kay di mo ta kasabot. Ari ta makasabot ang Bisaya ra man na, no? O magkaminus ta, no? Bisaya ra man na, Bisaya ra man way ayo na, no? Ano po nato ordinaryo ra kayo, no? Kung kalimutan nga mao na ituyo sa Espiritu Santo, ipasabot ka nato ang atong pagtuo og ang mga pulong sa atong Ginoong sa Kristo aron mutuhop kini sa atong kasing-kasing ug atong mapuy-an sa atong kinabuhi, no? So mao nga hindi na ta mga suko, no? Kay gusto nang tumubalik tas kinaraan, no? Ug kalimuta sa mga kabaguhan gasa sa Espiritu Santo, no? So mao nga atong payon ang maong gasa, maong grasya, no? Nga bisan dia sa atong kinabuhi, atong mapuy-an, atong mahubad ang atong pagtuo diya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, atong adlaw-adlaw nga kasinatian. Usaon nato nga atong mabansay ang atong pagtuo kang Kristo diya sa atong panimalay, diya sa atong trabahoan, kung asa kita dapit atong mapuy-an og gikinabuhi ang atong pagtuo adlaw-adlaw.